May nga po sa Father. Nindot ang Ebanghelyo nga naghisgot nga itungo sa gingharian sa langit. Kung matod pa, nag-aso si Kristo o usa ka sabingay. Ang sabingay diha sa pagpatrabaho sa parasan sa usa ka ganon ngadto sa mga mamumuo o ngadto sa mga nangita og trabaho. Kini daw iyang paghatag o invitation sa pagtrabaho dahil nalabaho alas 5, nalabaho alas 9 na po nakatrabaho, na ay alas 12, na ay alas 3, dapat yung alas 5 sa hapon, yung alas 6 na tingsildo. Dili daw siya ingon something surprising sa kapanahonan ni Kristo. Hilabi na ang maong uma sa mga ubas, sa mga grapes. Kung for example, ting harvest na, lagi particular day, na harvesto ni mo ang usang kaubas. Otherwise, mga lata ka na o masayang lamang. Bisan gani ang mga kalubinhan, no? Tag 3 months mo na siya. Kung palabuan, gani mo na siya 4 months. Doon na may mga bulog na layak na lubi. Yamatod pa sa ubang mga dito pa, nugahin pa 5 months. Kay gawas ka mahulog ito mga layang na lubi, ang uban pa yun, kabugatan ang lubi, kato mga bago pa ka nahimong kuan pa nahimong lubi, nga mahimpang gutom, dili kayo matagang sustansya. Muli ang normal cycle sa usang kalubinhan, every 3 months nila siya, mahidlo siya ba? Ano bang ginhawa po ang lubi, o katong bagong tubo ng mga bunga po, matagaan o sustansya sa maong lubi dito sa yuta. Kaya kung dagka na kayo sa lihan, nagtapok-tapok na mabukatan daw. Kung nga part siya kuan nga, tagaan siya kilo niya sa nagsaka si Muhang tubig. Hindi pong agalon karon kay siguro harvest time, kailang i-harvest. Mudang nalitakot din taon siya. Kabisan isa ito makitaan lang niya nga makita niya nga itong walay trabaho, iyang ibitan, isang 1 hour na lang. Ang lisod niya ni kay itapos man ni Kristo ang sabingay, busa katong naulahi, mahiuna, o katong nahiuna, maulahi. Ay nga naman, ang unang kasinduhan, katong yung alas 6 sa hapon, alas 5 sa hapon, 1 hour lang trabaho. Kunya, 1 denaryo na po nag-ihatag. Piling 1 denaryo, muna just wage per day sa panahonan ni Kristo. Dili siya minimum wage. Ilang just wage, kung ato sigurang ibutang siguro sa konteksto na ito, kasi 900 o 1,000 pesos na ang just wage na ito. Kaya itong minimum naman sa more than 300. Kaya minimum mo na yung kung at least makahatag ka na mo ikaw employer ka, no? Kaya huwag yun sa gamay pa rin na pwede. Kaya just wage, kaya igo-igo yun nga makaginhawa o gasto ang usa ka trabahanti sa sweldo may magihatag niya. Di ang kasunduan nila is of course to give you the just wage. Alas 5 man ka, alas 2 man ka, alas 12 man ka, alas 3 man ka, alas 5 man ka sa hapon. Only complain ang uban. Iuna pag itong alas 5 sa hapon, o nagtuo pag sila, dakot na kay alas 5 sa buntag sila, maura man na yung hapon. Parihara man di ay, umatod pa din mitubag ang agadon. Ang gano'ng mitubag sa kanila kami complain man, migo pamati. Wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol na usa ka dinaryo ang adlaw. Karon nawatang imong suhol pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kinitawhana nga ulahing ipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba na ako'y katungo sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka lang bahinuon, kaya ako mangyatagon man. Doon na ba inustisya ang hitabo? Wala. First and foremost, tama iyong kontrat. Ikaduha pa yun, ang trabaho pa yun mo, tama pa yun ang sweldo, kay just wage pa siya sa kapanahonan ni Kristo. Kung akong ipalabihan ng alas 5, ako ang gusto. Iyon ang daw ang iharian sa langit. Ang unang layer ng interpretation ni Ili, mo daw ni, katong nakaunang trabaho, matod pa sa usa ka scholar, katong mga unang pinili nga katawhan sa Dios. Kinsa man na sila, Abraham, Isaac,
Katong piniling katawhan sa Dios yung mga Israelita. Kinsa man tong bukot-bukot na lang na nakasampa, kita ay nagtuon ni mga Hudiyo nga ang kaluwasan ng ihatag sa Ginoo para gyud o kita ng mga taga-kanang ato mga uban ng laing rasa, bisang Hudiyo gani nga naka-minyo og laing rasa, hugaw naka, Samaritanho naka, kung dili nakatapos na kampo nga katawhan sa Dios. Ipasabuti ni Kristo ang iyang katawhan, ang iyang kaluwasan na gidala niya sa Dios, ikan sa Dios nga mahal, kaluwasan sa tanan, sa mga Hudiyo o dili Hudiyo, sa mga ulipon o dili ulipon, sa mga lalaki o sa mga babae, sa mga paraan o mga makasala, walay ipili. Mga iwin naman ta, sampa naman ta. Mga Hudiyo walay ta ka magwapa sa mga Hudiyo Virgen Maria, Santa Ana. Yung tawagin mo mga pictures mga Hudiyo, ikaw-itaw, tayo na takain, sa tungkol lagdaan. Apal ang pangandoy sa Ginoo, gihimong instrumento ang mga Hudiyo diin ang anak sa tao, matawo. Huwag tanan, bisag alas 5 na sila sa hapon, deserving sila natagaan o suhol na Kristo diha sa ikarian sa langit. Ikaduha nga layer sa interpretation, kay nagtuo ang mga Pariseo sa Dioseo nga sila mga umutan. O sa panahon ni Kristo, adunay mga gingon natong public sinner. Kato mga poblador sa buhis, mga public sinner. Kato mga babae, ang lipan, public sinner. Kato mga Samaritanon, mga public sinner. Apan ang Ginoo nag-invite kanila sa pagbalik o gitagang special attention sila sa Ginoo na mo trabaho siyang parasan. Kung kining inyong i-recognize sa mga public sinner, may duol ka na ko o nangayo o pasaylo, sila usap makaambit sa kinabuhing tayo. Apan kung kamo mga sa Dioseo, mga Pariseo, na doon na kami mga katungdanan niya sa iyong reliyon, na Judaismo, ay kamo naghubad sa mga panahon ni Moises. Apan ang iyong kasing-kasing o inyong una-una, layo sa Ginoo, wala kamo na napakos yung paglingon niya sa tawag. Sa gugma o tawag niya sa pagkabalaan, wala kamo'y katungod na makaambit sa kinabuhi. Meaning to say di ay, kini nagpasabot nga ang parasan sa kingharian sa langit, bisag na ulahin na ka, bisag i-consider kang makasala, dako ihapon ka o deserving ka diha sa Ginoo. Ikatulong ang interpretasyon sa panahon na ito karon. Kita mga Pilipino, karong sunod tuig, magsaulog na kita sa itong ika-500 years sa Kristyanismo. Privilege man ta kaysa uban nga relihiyon. Pribilehiyo ang punta nga nakauna man ta sa uban nga mga Asian country. Mapasalamat po kita kaya atong relihiyon nga Katoliko. Tinuod nga relihiyon ni Kristo. Basahon ni mong history. Wala pa rin mga Protestante, sampa raman na sila. And all what we need for the salvation of our soul subsist in the Catholic Church. Ang tanan na itong gikinhanglan, aron kita maluwas, ana at tanan diha sa simbahang Katoliko. Ug doon na ta ni ani sa kaniadto pa hangtod karon. Ang unang atakihon sa mga Protestante kanayon sila nga ano namang santos ka misa naman sa Biblia. Di ba mga na sila? Pero klaro na sa Biblia, sa John 15. Whoever eats my body and drinks my blood will have eternal life. Ang akong ulod mo itinuod nga kananon, ang akong dugo mo itinuod nga ilignon. Di na siya hyperbole or image.
Kay mao nang ginahimo sa simbahan kaniadto hangtod karon. Kining pagsaulog sa Santos nga misa nga naa nato diin si Kristo nag-recognize o nag-claim iyang tinuod nga pagka-Diyos sa madawat diha sa Santos nga pagkaon nga ang iyang lawas o dugo nga gipanagampitan nato diha Santos nga Eucharistia. O inausab sila diha sa ingon nato sa sulat ni Juan katong receive the gift of the Holy Spirit. Whatever sins that you have forgiven, I will forgive. Whatever sins that you haven't forgiven, they are not forgiven. Kinagano sa otoridad ng mga apostoles ug ang sumusunod sa pasayloan sa mga sala. Sa mga dili Katoliko, wala nila sacrament of reconciliation o sacrament of confession. Sa mga Katoliko lang, kung diretso-diretso na bitaw ang Ginoo, sinatian bitaw na ito, diretso ta Ginoo sa kumpisal, no? Usay mo yung kumpisal mo sa Ginoo. Di ba, libog ka. Nagka protestante nga, nakadungog ka, sulti niya na. Kaya ang sala doon, nakapikto mo na sa katilingman. Tanawan ng sala ni mo sa imong asawa, di ba? Nakapikto sa inyong pamilya. Di man na personal sin. Our personal sin becomes a social sin. It affects other people and even the society. O gitagaan tag assurance sa Ginoo na pinaagi na sa pari mismo, gitagaan ko authority through me, pinaagi ni Kristo sa pasayloan sa mga sala. O kita mga Katoliko ang tinuod nga simbahan. 15th century lamang nagsugo ng mga Protestante. Pita ang pinakauna, alas 5 sa buntag ta nahimo ng Katoliko. Sila alas 5 sa hapon nahimo silang Kristiyano. Ang naalamang sila ang pulong sa Ginoo. Muna kung nagsimba mo mga Protestante nga simbahan, ang ilahang yung punto is the Word of God. Nakasentro diha. But we have also the Word of God. Kaya all we need for the salvation of our soul subsists in the Catholic Church. Una kitang tanan, makaangkon diha sa kinabuhi natin. Nang-umpisa ba ka? May kumisa pa din, pandemic man rin pa din. Dahil tugan ko pa din, umita pa ko. Ay, nilang ko ba din, umpisa. Sayang. O sa mga magkuhan, sa mga paningkamot, of course, doon yung paring sulti sa mga brad. Laylay siguro ang langit siguro brad. Sa mga langit brad. Kanto mga pasang-awa sa langit ba? Sila di pasang-awa sa langit. Oo, kanto mga naulahin na good. Wala na alagod na brad. Kung ikaw manidiktoryan, so yung isang sa paring po, kaya nalagin ay laylay na klase ng langit. Kaya po, kaya po punto is paring humatanan ng langit. Ito, alas 5 na sa hapon, alas 5 na sa buntag, katrabaho sa ingarihan sa langit. Amo na kong reward, 1 denarius ka. Dili siguro brad, oy, siya nga, pananglitan brad eh. Kung na ay kagulil brad na ako ang manidiktoryan sa atong klase. Kunya ikaw ang pasang-awa. Saan ang pasang-awa? Kada yung teacher ni mo ba, musulti nga, kapasaran na siya, uy, kay Jesus, pabalikon niya po na karong 4th year high school na, grade 10 na siya, maurang ihapon. Sakit niya po sa kung uno na ba? Iba grade 11 na lang, isa di pa lang pumubasa. Pasang mo na pasang-awa. Dinanay mga tao daw kapasang-awa sa ingarihan sa langit. May himat yun na, tagdawag bahay, bago may sa auto. Mga alas 5 sa hapon na nangawan. Alas 5 sa hapon na nagbasong. Alas 6 lang yung kamata, alas 5 sa pasang-awa. Siyang di ba? Ang kalipay sa valedictorian, dahil ito pasang-awa brad, no? Yung Muna-gulim na kong mamatay, no? Ang kalipay sa valedictorian sa klase, lipay kayo siya, kaya deserving kayo siya. Nga nakadawas sa pagvaledictorian sa klase, nadawat niyang award, nasa mga excellences ng mga sa subjects, pero tilipay sa congratulate sa iya. Apan kini pasang-awa mo lang kung may kalipay, brad. Kaya pasang-awa naman siya, di siya deserving. Sa doon ang pamanandong. Kasi katong pasang-awa, malipayon tayo siya. Di ba? Pwede ba po?
So, uy, kasalamat, ma'am. Ma'am, salamat. Diyan kayo. Kabukit ko hindi ko deserving. Pero pasal din ko nimo. Pwede mo itong pasang-awa po dahil nga. Dili deserving. Pero deserve sa Ginoo. Kaya mo ako ng pamaagi sa Ginoo. Sa tapusan sa panahon. Wala ka ito ng una-una ng minuta na yun lagi mo pag-milan dito. No? Gansin mo sa biyahe. Kung nabinan dito po karon, daw ito mausampon mo. Kaya isod naman na mag-uhon mo na ano ang kinabuhi. Kaya diha sa gingarian sa langit. Di patigbaw gihapon ang Ginoo na matag-usa itagaan niyang paglahom sa kinabuhi aron na bago. Kung samtang buhi pa ka, doon na kay paglahom sa imong kabulingon o balik sa Ginoo. Bahala na ng uban nga masuko. Tsaka ay, kung Father Oy, kadukay na ng Father Oy. Sa GKK Father, niya kinibagkula may Joey Father, niya tagaan ng recommendation. Di kami sugot niya, anak. Diba naman yung anak mo sa akin. Sige, pagkakit ng bata niya, kagawin kit ng bata niya. Basta pumayin pa siya ng obligasyon, Father. No? Kaya matag-usap isang naulahin na espesyal sa Ginoo. Paglabong, pagpasaylo sa Ginoo. Kung kitang nahuna, malipayon mo ta, dapat bisag na itong nalingkapot ta kami mong maayo. Apadak po na itong kalipay nga itong atong mga isuon nga naulahin na lahi-ulang usap sila kay sila midawat sa Ginoo. O kitang nahaula na upan. Kung dawat po ta sa Ginoo, kay sayang na kayo itong ipanikamutan, kaya mo kinabaghatag na ito sa tinuod na kalipay, karon o hangtod kita dito sa gingarian sa langit. Walang good luck na lang no, dito sa langit no, kasi matingala mo nga, uy naman akong ugangan din mo, hindi na po kuwan eh. Kaya mo ugangan na lang nasa po, uy, wala naman akong kuwan, umaga din mo, kaway ayaw, yan na. Sa pariha mo mapasang-awa mo, nesting ko sa akong pasahin mo sa Ginoo. Samtang na kay panahon, kita usap, malaumon, magsahon, dawa sa Ginoo, sa pasaylo, aron kita malakip diha, na makadawat usap, sa gingarian, kaganti, at gingarian sa langit. Karon, kung madam lang kita makatay, makapis kintuhan.